Brothers, sisters in Christ, kapamalandong, kumusta? Mahilig ka ba sa dula nga basketball? Ako, mahilig kay ko sa basketball tungod kay mo gini akong paborito nga dula mga sports sa una pa. Actually, kada uli na ko sa balay, basta na dula sa NBA or PBA, pag abot ako sa balay, no, kung magatubang ko sa TV, una yun akong tanawon ang highlights sa dula anang adlaw. Pero one time, uli ko sa balay, no? Nagtanaw ko og basketball and then PBA. Pag abot na sa mga third quarter, nakuha ko sa remote. Ug niya akong i-try og fast forward, no? Medyo na boringan ko. I-try na ko fast forward. Tingala ko di ma-fast forward ay abi na ako daot ang remote or lobat ang battery. Pero live dito ako nakita. So, dili pwede ma-fast forward. Igsoon, highlights, no, sa dula. Ganahan kay ko, kay gawas nga mubo, dali ra mahuman. Naadiha ang mga maayong mga nindot, mga tsadang na hitabo sa dula. No? Gipili na, kibali. So, katong mga pangit nga mga hitabo, wala dia makita sa highlights. Apan nga nung ako ning gi-share mga igsoon, tungod kay, no, sa atong kinabuhi, kita minahanta og mga successful nga mga butang or success nga mga stories sa mga tao nga ato ang gustong tan-awon or paminahon. Di kita hilig maghiskot sa mga failures, no? Gusto to highlights sa nahitabo sa tao atong gatan-awon. Apan behind anang maong highlights mga igsoon sama sa dula, adunay mga sa basketball pa dunay mga miss nga mga shots, turnovers, dunay mga dili masalo nga mga pasa, which is kung sa ato ng kinabuhi, doon natin mga failures, dunay mga sayop nga desisyon sa life, dunay mga desisyon sa kinabuhi nga sipyat, no? Ang uban gani nag-cause ni og problema, no, sa matag usa sa atoa. Apan sa ato ang tagsatag sa kinabuhi, importante ning mga butanga. I believe walay mahitabong highlights kung wala ning mga pangit pud nga hitabo tungod kay sila kabahin man sa dula. Sama sa atong kinabuhi, kabahin ang mga frustrations, kabahin ang mga failures, mga kasakit, no? Mga trash talk sa kinabuhi, kabahin ni sa ato ang mga igsoon. Kaya lang, ni akong mensahe karon, atong pamalandong karon mga igsoon, I think gipahinumduman ta, no? If you want to have a quality relationship, kinahanglan i-invest nato, no? Mag-invest tag time ani nga relationship. Kung gusto tag happy family, atong i-build, no? Atong trabahoon nga makabaton tag happy family. Sagara ato mga igsoon, gusto tag highlights, dili ta gusto sakripisyo, dili ta gusto og kanabang mo invest sa mga butang nga para unta sa future. Ni uban mahimong successful, mahimong successful sa kinabuhi. Pero dili gusto mo try og mga bag-ong butang. Ngano, mahadlok, ma-fail, mahadlok, masakitan. Maigsoon, ang message karong adlaw nga dili ta dapat mahadlok mo try. Dili ta dapat mahadlok ma-fail. Kay katong mga tao nga successful, mas daghan to silang failures nga gian sa ilang kinabuhi. Katong mga tao nga wala sila mo fail, pero wala sila failures or naam gamay ra kaayo, mo po ni mga tao nga gamay ra maabot sa ilang kinabuhi. My dear brothers, sisters in Christ, padayon sa atong paningkamot. Trabahoa ang dapat nimong trabahoon igsoon sa imong family, sa imong relationship, sa imong career, sa imong spiritual, no, life, sa imong pag-serve di sa Ginoo. Tungod kay kanang tanan, no, basta na ang atong paningkamot na ang grasya sa Ginoo. I do believe, brothers, sisters in Christ, na ang blessings gibless na tadaan sa Ginoo, na sa atong mga kamot, no? Unsaon pagkabot ni maong blessings, that's why kinahanglan nato ning trabahoon. Maigsoon hinahot unta nga
ang atong kinabuhi, atong madumduman, dili lang ang maayong butang, kundi aduna po'y mga challenge, mga hagit, mga kalisdanan nga diin atong atubangon aron ta magmalampuson, aron nato makabot ang mga nindot nga butang nga gitagana alang nato. Dili na mabala kay igsoon kay atong Ginoo nagpromise nato nga siya magauban nato kanunay ug di mahitabo nga iya tang biyaan. By the way, kini si Brother Alex Lim, magpasalamat sa imong pagsunod nimong video igsoon. Kung na-bless ka, please react, share, and subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page, Brother Alex Lim. Hangtod sa sunod higayon, magkita-kita o mag-uban-uban ang data may igsoon. God bless you, brothers and sisters in Christ.